Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab ug modulot ngadto sa tagbuan sa kalag ug espiritu sa mga lutahan ug sa mga kauyukan ug motugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipanginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong, aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan, alang sa tanang maayong buluhaton. Before we start our Bible study nining adlaw sama sa naandan, may I ask all of you, our subscribers, our followers, our fellow believers, to pause for a moment by putting yourselves in the presence of God. Butang sa presensya sa Dios imong kaugalingon o atong ihikling ang tanan ng mga suliran sa atong kinabuhi. Worries in life, negative thoughts for the next half hour or so. We need concentration while we assimilate God's truths. Busa, kung ikaw magtotoo, gamita karon ang prinsipyo sa 1:9, homologeo, the Greek word says. Admit your personal sins that you have committed today. Confess them directly and privately to God the Father. Flush them out. O kini ang paagi nga ikaw mapunan sa Espiritu Santo. Gamita ang 1 John 1:9, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. But for you, unbeliever, ang imong buhaton dili ang pagsugid sa imong mga sala, kundi dili ang imong pagtuo kang Ginoong Hesukristo, ingon nga imong manluluwas. Acts 16:31 na kanayon, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Busa sa hilo magamputa. We consider it a privilege, Heavenly Father, to have the freedom and the opportunity of fellowshipping with you and your word. We now pray that you will give us the concentration, focus, and motivation to the study of your word. Thank you for this assembly once again to take in your truths which we badly need in our spiritual life. We now pray that God, the Holy Spirit, will enlighten us, guide us to what we are going to study today. Kining tanan na magipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, friends, relatives, our followers, our fellow believers. Karong adlaw doon na tayo laing leksyon, another pagtulunan o kini giuluhan sa in English, living the normal spiritual life. Okay, ang pagkinabuhing normal nga espirituhanon. Unas tanan, doon na lamay duha ka matang sa mga magtotoo, mga pildiro o mga mananaog. Busa, susiyay mong kaugalingon, haay ka hisakop nining duha ka matang sa mga magtotoo. Now, of course, unahon na hisgot kini mga winner believers. Kinsa man ni sila? Of course, mga magtotoo ni Ginoong Hesukristo nga karon nagapadayon sa ilang pagtubo espirituhanon. Adlaw-adlaw nilang gitun-an ang pulong sa Dios. Ug nahimo nagyong bahin sa ilang kalag. Ug nga si Ginoong Hesukristo tinuod na gyud sa ilang kinabuhi. These are the winner believers. And these believers are residing diha sa operational divine dynasty with 8 gates
They have Bible doctrine in their souls, na sila mahulbot, sa gayon nga sila mo tagbo og mga unsa na mga suliran sa kinabuhi, mga pagsulay, doon na sila magamit. They already have passed the 8 momentum tests. They are now spiritually mature. Nakakabot na sila sa ang nga di na sila katako sa pagkinabuhi. They have fulfilled the protocol plan of God. They have glorified God. They now have historical impact. Numdum ka sa nikao, overcomers. Winners sa Griego is agathos. So mo kini silang ang mga magtutuo nga mananaog og kining ihisgutan na nga historical impact, kini sila nga itong ipanghisgutan are the 7 reasons why a believer is declared a winner. Okay? Mananaog na siya. Apan sa laing bahin, ni ay mga magtutuo nga mga pildiro, losers. Hay man sila magapuyo, tuan sila magapuyo sa unsa. Dapit nga may gahom ni Satanas, gitawag na in English og cosmic dynaspheres. Duha kini ka mga dynaspheres. Dynasphere 1, arrogance complex. Cosmic dynasphere 2, hatred complex. Magbalhin-balhin na ni sila puyo diha. Ining duha ka mga cosmic dynaspheres ni Satanas. Kini sila gipanawag o mga ulipon ni Satanas. Servants of Satan. Og sila gidumala sa ilang kinaiyang magasasala. They are functioning and motivated by evil. All of them will only lead to evil. So, mo kini ang mga loser believers. Magaluluoy, miserable ang ilang kinabuhi ingon nga Kristohanon. So, karon ato manghisgutan na sa taon-taon na natong mga pagtuon bahin ining pagkinabuhing normal nga espirituhanon. Normal kini alang sa mga magtotoo. Dili lang kay normal kundi supernatural nga matang sa pagkinabuhi. Kay kini espirituhanon nga pagkinabuhi. Nagasubay, nagasunod sa protokol nga plano sa Dios, kining maong mga magtotoo, o sila makaalinggat dayon kung unsay ilang madungog nga mga pagtudlo, makaalinggat sila husto ba na, tukma ba na, o kanang dili tinuod, o unsa to'y laing termino ni dili tinuod, mga mini. Okay. So, mahibawaan nila dayon kung mini ba nang gitudlo o husto. Now, kini silang mga maong magtotoo, nasayod sila unsaon pag kahibalo nila, pagkaalinggat nila, ang ilang ginabuhat nga maayo, ihabas sa Dios o ihabas tao. Kaya sa ato nang naandan nga gitunan sa kaniadto, o atong balik-balikon gani kining maong pagtuon nga dunay duha ka matang sa mga maayong binuhatan. Tawhanon ug Diosnon. Human good o divine good. Now niya kini imong mabasa des 1 Corinto 3:12-15. Kining human good, tawhanon ng mga maayong binuhatan, gitawag kini sa English og dead works, patay nga mga binuhatan. O kini sila dalirang mo masunog, maugdaw. Okay, they are combustible. And these dead works, will be burned up during the judgment seat of Christ. Will go up in flames. So, mga sunog, mga ugdaw. O, mao na nga way ganti.
unsa may gantihan sa Dios, wala. Whereas ang divine good, ang Diyos nung maayong binuhatan, gitawag kini sa in English og treasures in heaven. Og kini sila dili masunog, non-combustible. Og kini pagagantihan atol sa judgment seat of Christ. Diha gani paghulagway nini nga sweet fragrance to God. So they are rewardable pagagantihan kini. Now, abrihira ko na yung Biblia sa Mateo 5:16. Kini na kanayon sa in English. Let your light so shine before men that they may see your good works, meaning divine good, and glorify your Father in heaven. Okay, so, kung atong hulagwayon kining divine good, ha? Diyos nun nga mga mayong binuhatan, kini, resulta kini, or byproduct sa divine viewpoint thinking. This is the result of humility. Apan ang human good, ang tawan ng mga mayong binuhatan, they are byproducts of human viewpoint thinking. Results unsa? Self-righteousness and arrogance and approbation lust. Inumdumi katong prinsipyo. God promotes the humble but demotes the proud. Anak na sa Santiago, Kapitulo 4, versikulo 6. Kay, kung mo uswa gani ang Diyos sa usa ka magtutuo, kanang maong magtutuo, mauswa gayon. He is really promoted. Apan sa diya nga ang Diyos dili mo uswag sa usa ka magtutuo, that believer is not promoted. Now, a believer, kinsa negatibo nga sa pagtuon sa pulong sa Diyos, is like someone who is cutting off his power supply. Sama ba sa atong makitang mga outages, blackout? So, produkto ra gyud siya sa iyang desisyon. Kaya negatibo man. Natiman ni katong analogy nga itong hisgutan, no? This is the analogy. Truth and righteousness equals light. Apan false and evil equals darkness. Kay Dias 1 Juan 1:5 na kanayon ang pulong sa Dios. God is light, and in Him is no darkness at all. Now, ang mga circumstances kinabuhi, mo ingon, imposible. Apan ang doktrina, nagasultig, dili lang kay posible lang, kundi garantisado pa gyud. See, ang diferensya. Circumstances say impossible. But Bible doctrine says not only possible but guaranteed. Kaya diya sa Lucas 1:37, ang pulong sa Diyos nagkasulti, with God nothing is impossible. Kaya ang Diyos mutuman gyud sa iyang mga pulong. Prinsipyo kini nga atong makita diya sa Genesis 21:1 ngadto sa 2. Ang pagkamatinumanon sa Dios ngadto sa iyang saad nga iyang kanang bilin ngadto ni Abraham. You remember God's faithfulness to His promise to Abraham for a son, bisan pas pagkatiwang na ni Sarah ang iyang asawa. So, because God keeps His word, mutuman gyud siya siyang pulong. Mutuman siya siyang pulong sa pag-impute sa mga panalangin ngadto sa mga magtutuo nga hamtong na. Og siya nagatuman usab sa iyang pag-impute og divine discipline ngadto sa mga magtutuo who are negative to doctrine, wa manggitubo sa pulong sa Dios.
Now, ang usa ka magtutuo nga dunay doktrina, duna siya ay espirituhanong gahom. A power which is far above any human power. Unsa maning mao mga gahom? Gahom niya sa pagkaalinggat unsay husto unsay dili. Gahom niya nga dili siya malingla. Aduna siya gahom sa pagbalibad o pagsalikway sa pagbuhat og sala. Aduna siya gahom to refuse to be influenced by evil. Mao niyang iyang gahom. Ug naangkon kining maong gahom, mga gahom, kumikan sa doktrina nga nahimo ng bahin sa iyang kalag. Nga kining mga doktrina nga iyang nakatunan, iya nang gituuhan, iyang gigamit. Adlaw-adlaw, matagutlo sa iyang kinabuhi, ug nahimo na kining second nature ang mga gimbuhaton niya ingon nga anak sa Dios. So, ang usa ka magtutuo who is functioning with the faith-rest life and divine viewpoint lifestyle, normality kini sa kinabuhi. Normal. Kini itong gisgutan ka. Mo ni ang normal nga espiritual ng panginabuhi sa magtutuo. Apan karong mga adlaw in our day and age, a big majority of believers are functioning in abnormality in life. Tungod, niining musunod, na ay mga dautan diya sa lang kinabuhi, nga mao man gyud niyang pulisa ni Satanas. Satan's policy is evil. Gawas pa na influensya sila niining pagkadautan, evil, og unbelief, ang wala nila pagtuo kay kini man ang mo'y tumong ni Satanas nga iya yung lawgaw na mga magtutuo nga dili na sila magtuo. Unsa pa, anaan na sila pagka mapahitason og kini sayod ta. Lucifer self-righteousness mo to'y unang sala nga nabuhat sa unang binuhat sa Dios. Kasi si Lucifer man ang unang gibuhat. Inomdom ka niya atong guide nga Guam, God, universe, angels, human Diyos pagbuhat sa Diyos sa universo, iyang gibuhat ang kanang mga manununda, anghel, o gisundan kanatong mga tao. Muna nga doon tay guide nga Guam. Now, ang pagkamatarong sa Diyos demands punishment for every evil occurring everywhere. God's righteousness necessitates divine discipline on the life sa usa ka karnal nga magtutuo. Now, nga namang adisiplinahon man sa Diyos ang mga magtutuo. Doon ay tulo ka mga hinungdan. 3 reasons why God imposes discipline. Ang naguna nini, tungod kay ang sala nga gibuhat sa usa ka magtutuo is an offense to His character. Now, ikaduha, aron matagbaw ang pagkamatarong sa Dios. O kaya katulo, bahin kini sa righteous indignation. Now, the principle, God chastens those whom He loves. Hebrews 12:6. Now, di man ikining usa ka prinsipyo. Ang mga tao nga dunay daotang mga attitude, okay? Mga batasan, mga balay binisaya. People with bad attitude are problems in life. Whereas people with good attitude are wonderful and successful people in life. Now, di man kining mao mga prinsipyo nga atong kinatuki every now and then. Now, when you witness for Christ, ikaw nga magtutuo,
You are unsa. You are supposed to witness to your friends and loved ones who are lost, who are unbelievers. Kay mao kini atong tahas ingon nga mga magtotoo to fulfill the Great Commission. Now, when you witness for Christ, hinumdumi yun kanunay. Make the issue out of the issue and make the issue clear. And get accurate doctrine. Ayaw lang pagpataka. Ngawa kay alamag. Gikinahanglang masayod ka sa husto tukma nga kasayuran bahin sa kaluwasan. Now, niya pa yung mga prinsipyo akong idugang nimo. People don't change in life unless they change spiritually. Now, no one is so good that he can save himself. No one is so bad that God cannot save him. Unsa may divine solution sa spiritual death. Kaya ang tanang mga tao may mugso ng kalibutan na declared spiritually dead. Nga naman, unsa may naka-espirituanong patay nila. Because of the formula nga ning tapot na sa matag taong may mugso ng kalibutan na kini nagagikan o gumikan sa nabuhat nga unang sala sa atong unang mga ginikanan dito sa Hardin sa Eden. So, pagkalaglag nila ni Adan o sa babae, nitapot dayon ang ilang original nga sala. Mao ni nga mitungha na ang prinsipyo. Adam's original sin, dugangan pa sa kinaiyang mga sasala, old sin nature, equals spiritual death. Kung sabot pasabot sa spiritual death, dili kay mamatay ang espiritu, di man mamatay ang espiritu. Buot pasabot niya na, that's only a term which means, paminaw, spiritual death means total separation of man from God. Hingpit yun ang iyang pagkamahimulag. Kay tungod niya ng formula. AOS plus OSN equals spiritual death. Huwag makaiskapong tao nini. Tanan nga may mugso ng kalibutan na. Patay spiritual. So in spiritual death, the divine solution is only faith alone in Christ alone. Di man nina. Anything added, bisag unsa pa idugang ni ining pagtuo na tawhanon na kanang solusyon. And salvation is not yours. Nga naman. Tungod kayang pagtuo, dugangan gani ng mga binuhatang tawhanon invalido. It is invalid. Now, the only valid faith is faith without works. Ayaw yun na kalimti. So, pagtuo, marag yun na ang atong ipagamit sa Diyos kanato aron kita maluwas. Og ang tumong sa mong pagtuo, wailan kundili sa Ginoong Hesukristo. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Acts 16:31. John 3:36. He who believes in the Son has life, eternal life. He who does not believe in the Son does not have life, but the wrath of God abides on him. Wailaing manluluwas. Gawas lamang ni Ginoong Hesukristo. Acts 4:12. Neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Dili buot ang Diyos ganay malaglag. 2 Peter 3:9 ang sa gisulti. God is not willing that anyone should perish, but that all should come to repentance. Na. Di man ni we are saved by grace through faith, not of works, lest anyone should boast. Ephesians 2:8. Yan ang higayon nga kita naluwas ang Diyos
takes over and provides you, as a believer, 39 irrevocable things plus one. Unsa maning plus one? The filling of the Holy Spirit. That's spirituality. Ang tao, God, has his own breaking point in life. And all people are going to check out from this world in due time. God's timing is what? Perfect. So, tahura ang kabubuton sa tao. Whether he accepts or rejects salvation, that's his option. Ayaw pugsa. Kaya pagsangyaw sa mayong balita sa kaluwasan, way pugsanay. Igora kang mo presentar, mo padayag, unsa ang tinuod, matuod nga kaluwasan, o imog kang ipaklaro. Make the issue clear. O pasabta ang imong gisaksihan kang Ginoong Jesucristo, nga si Ginoong Jesucristo lamang yun ang tumong sa atong kaluwasan. Now, kini kong function sa human volition, it is a divine design. Ug tungod kay iya hamang kining disenyo sa Dios, wa kay katungod sa pag-unsa, violate niya ini. So, don't ever try to control other people's free will. Ayaw. Ayaw yun. Kay, kung imo ka ng buhaton, if you do that, nag-usik-usik ka lang sa imong panahon. Di man the function of human volition is a divine design. Matagi siya katungod sa pagpili. Ikaw nga nagasaksi, dili ka pakyas sa imong pagsaksi kon ang imong gisaksihan dili mo dawat. Dili. Nakatuman ka sa imong tahas. You have won. Because you have done your part. Ang kadtong mihimo nagdesisyon nga dili mo tuo, dili mo dawat din. Iyahan na ka ng tulubagon, dili na imo. Kasabot ka. So because of the human evolution is a divine design, which is to appropriate what God commands and to reject what God prohibits, then give that person his right to make the decision. Pan sayod na ka, ipaklaro nga rejection of Christ as Lord and Savior is a maladjustment to the justice of God. Mao kini ang tahas nato nga mga magtotoo. Gikinahanglan na itong pagsabot bahin sa mayong balita sa kaluwasan aron kita makasangyaw, makasaksi sa husto nga paagi. Di man sa kantong doktrina sa heathenism, ato lang ng gihuman sa Binisayaw, mga irihis. Okay, the doctrine of heathenism, number one is character of God. It's impossible for God to be unfair. Imposible. Kaya dili siya maka-violate sa disenyo sa iyang plano. He cannot violate the nature, the integrity of His character. Dili. Unsay ikaduha, ang unlimited redemption, salvation is provided for all members of the human race. Alang tanan, why pili? Ikatulod, the declared will of God. Unsa man ang declared will of God? That everyone which seeth the Son and believeth on Him may have everlasting life, and I will raise him up at the last day. Na, unyang ikaupat, geographical location. God will provide gospel information. Bisag asa pa kang suo ka din kalibutan na. Kung ikaw positibo ngadto sa mayong balita sa kaluwasan, God will always see to it nga ikaw hatagan gyud sa gospel information.
Number 5, heathens are heathens. Mga irihis. Not because they don't know God exists, kundi because they are fully cognizant of the existence of God. Romans 1:18-20. So mo kini ang punto nga itong gidadya kanimo nga mason nga ikaw damdagan ini. Kay ang standard good sa Dios is for believers to be boiling hot towards Bible doctrine. Muna nga itong gihatagan kini dakong impasiya unsa ka mahinung danon ang pagtuon sa pulong sa Dios. Kung wa kay pagtuon sa pulong sa Dios, wa kay pulong diya sa imo kalag. Wa kay magamit. Miserable ang imong kinabuhi. Buot sa Dios nga ikaw magmadinawgon. Nikaw overcomer. Apan ikaw negatibo man, wa kay gana, wa kay gugma, wa kay kainit, wa kay tinguha, then ikaw produkto ra gyud sa imong desisyon. Mag-ampota. Amahan namong langit noon, nagapasalamat kami kanimo sa imong mga pulong nga among gitunan nining adlaw. We are so grateful for making it so vividly clear and lucid. Most especially that so great salvation that you have given us. Pinagi sa among pagtuo kang Ginoong Kristo. And the divine assets that you have graciously provided us for our use in our spiritual life. Salamat to Diyos sa among paglamdag. Nga ang normal di ang pagkinabuhi, maong espirituanong pagkinabuhi. Sulod sa imong dapit nga may gahom kanimo ingon nga Dios. Salamat. May you bring us again tomorrow to this place where we can continue sa pagtuon sa imong pulong. Thank you for this Bible study. Pinagi sa YouTube, ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. All this we ask in Christ's name. Amen.